Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Jenny, 18 years old, single, taga Camotes, Cebu. Punto medikal kini akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Grabe man gud ang akong anxiety, nga dili na ko makatug. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Nagsige lamog lang niyang pungat ng TV. Di ay mga buhato ng dire, wag yun na ninyo buhata. Unsa man mo? Mga anak mong mga dato nga maghayang-hayang na mo dinis bay. Pangliho ko numubi. Sige, tan-aw nang wag ganit ang makasabot ang sige panulti ang mga Koreano dis TV. Mura ba yung kamuray mo bayad sa kuryente, no? Mapaywa tayo kwarta. Sige pa mo, pangayo anang amutan sa eskwelahan. Kung mangayo ra ba mo, murag nagkalibang ko din kwarta. Murag gidmog mga anak ko mga kwartahan. Panglihok na mo! 不行，绝对不能告诉他。 Jineng, anong gipaw mo na ni mong TV? Pagmon makaha, Ingon di ko nga pagngon. kalipog uy. Hoy! Hoy, Jene, asa ka? Hoy! Jene! Da, tapoy ninyo uy. Lingaw lang ganit ang kadali. Daga na kay yaw-yaw sa mama. Sikihan ganyan niya balik-balik nga way kwarta. Kasapan patungutan og TV. Ngano kang nagpalit na sila TV para display na din na. Nananan ko ka managtanaw sa kong gitanaw nga Korean novela. Kilakot kita. Jene! Jene, tahan ka, Jene. Bahala ka diya. Dikit ko magawas. Nakatuog na lang dahil ko kinilak. Oh, gabiin na. Kigutom naman ko. Ugit ko na napakawag kaon. Wala kini sila pakabana na ako ba? Gipasagdan ako nilang makatuong nga way kaon. Si mama na sa tingali rin ay. Hey! Hey! Si Kuya Brent. Kuya, Usam ka, oy! Samot mi ka sa kusmama do. Nagtugon, ipapukaw ka, kaon ka. asa man day siya? Lakaw sa papa. Namkos na ibilaran nga namatay. Gutom na kay ko. Aw, saan di mo? Ano, bitaw nagpundo ka na sa kwarto? Ganyan ang luktok sa mga papa, oy. Nanuktok mo? Aw, ganyan ang sukog ba yung mama? Ujo ka kamata? Ko kay Pao. Kaon ito ka. Eh, hubag pinang matan mo kinila ko, eh. Usam ka, oy. Parang kag wamanad ang mama taon. Nga, nanam ka sa mama. Sigbalik ka ng iyong istorya. Manim suko. Ito di biba, oy. Kina. Kaon na. Kuya, Hmm. kuya sakit akong kalipungon ko. Sa? Recorded by X Thunder Gaming. Ingon ko ato kung maunay mahiubos. Dali kay kong maapektahan. Mahiubos, masakitan. Unya, muluom og hilak. Kanabitaw ang hilak nga way tingog nga mukawas, iluom-luom lang. Ug human ana, maluya ko. Magsakit ang akong Unya, malipong ko. Unya. Unsa namang orasa? Alas 10 naman dahil sa gabi. Umanjot ko makatugoy. Huot man gud akong lughan. Marang pag maglisod ko kinhawa. Og kusog ang pitik sa akong kasing-kasing. Bisan pag magduka ko no,
Di man dyan ko makatuog, uy. Kay basin nun si may tabo na ko. Basin nun niya, dili na ko makamatay ni kabuntag. Mamatay na kakuan eh. Tiyo, Oh, Jenny, niya man lagi ka. naas tiya, tiyo. Oh, nilakaw ra ba? Nga naman eh. Pwede ka nilang una ko sa inyo, tiyo. Ha? Dili ka mo eskwela? Nga nag-uniform man ka? Wa ko'y tog, tiyo. Matog sa ako din sa inyo, pe. O, unsa? Tuka na gyud kay ko. Lapad na kay akong o. O, ding luya kay ka. Ano mo masakay tog? Ah. Oh, nanadistiya ni mo eh. Nagpahatod og motor. Mahinoon, tiyo. Kay gusto ko makiksulti ni tiya. Tiya, Naunsa ka, Jenny? wa ko'y tog gabi eh. Ha? Nga naman. But tiya, eh. Anxiety siguro ni. Ha? Di ko matog kay basin og dili na ko makamata. Sa? Uy, nga nung naabot gud na sa imong huna-huna. Ang huot man nga akong dugan, tiya. Maglisod ko sa pagkinhawa. Kusog ang pitik sa akong kasing-kasing. Maong mahadlo kong matog. Uy, dili na maayo, Jenny. Uy, nahala. Mahadlok man ka kang maibaw ang mama nimo nga wa mo eskwela. Hala, katuog sa dito. Tiya, ay kong biyai ha. Basig di na niya akong kamata. Ha? Ay, sige. Katuog lang una. Kay kinahanglan gid nimong makatuog kay. Ay, oh, namaok na ng mata nimo, oh. Salamat, tiya. Mauding absent kagahapon? Wa na ko kasabot sa akong gibati din, uy. Hasol na beso na ako na nga sige kong kahadlok mamatay, uy. Mas may pa siguro og mamatay na lang dit ko. Aron dili na ko mapatiin, eh. Sa? Uy, ayaw ba yung anak, Jenny, ha? Makasabay ka, anak. Hasol na gid kaayo sa kong huna-huna ning akong gipati. Maunang makahuna-huna na hinon kog dautan sa kong kaugalingon. Ang ako mapangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dali ra kay kong muhila kung mapasakitan kog sulti. Dali ra kong mahiubos. Maghuot tayo ng akong dughan. Saing ba ni nga masakiton ko og kasing-kasing? Ikadawang pangutana, kung maghila ko, maglisod ko sa pagginhawa. Kay magluom-luom raman gud ko og hilak og human ako og hilak, magsakit tayo ng akong o malipong ko. Normal ra ba ni? Ikatulong pangutana. Halos kada alas 10 sa gabi nga di ko makatog kung kusog ang kulba sa kundughan. Mahadlok manggod ko nga dili na ko makamata. Mao ba ni anxiety? Ikaw pa to katapusan. Unsa may akong buhaton aron dili na ko mag-anxiety? Kay gikapoy na ba ako ani? Usahay, makaingon ko nga, mas maayo pa na lang nga, mawa na lang ko, aron di na ko mabati ani. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Jenny. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problems, psychological problem, emotional, behavioral ug drug related problems kay usa man ako ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o kini sa buwatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kaning a false friend is worse than an enemy.
Tinood yun. Baka kag kuyog-kuyog ang tao nga tuo kag amigo pero katalikod nimo mabuko-buko day ka. May pa nang klarong kontra kay magbantay pa ka. Pero kanang may kami smile nimo nya katalikod nimo mabuko-buko ka. So bantay lang kita ning kinabuhi. Ang ato ba't natampo ka na kanawa, si Jenny, 18 anyos, taga Barili, Cebu. Paras, Alquisalas, Kausing, si Berting, sa pilido ni Moteng, sa Barili. Nakana ba ako ng inyo sa Barili na malit migbaka? Na malit migbaka, kadlawon may nga na, nakapalit migtaon migdukabok. So, regards yung tanan dia sa Barili. Mga pangutana ani ni Jenny, akong nabati na sa drama, nakuan man akong record. Basta kaya about do siya sa anxiety o di siya makatulog. No, ako lang i-discuss ni Jen kanang anxiety o insomnia in general. Kay I have a problem here with my gadget kasi sa pagpaminaw na ko sa grama. Kaning anxiety sa normal occurrence sa atong kinabuhi. So walay tao nga moingon nga dili siya ma-anxious. Kitang tanan ma-anxious. Ano sa maning anxiety mahimong abnormal? Just like depression. Ang anxiety o ang depression mahimo ni siyang abnormal nga mahitabo sa atong kinabuhi kung ang atong anxiety o depression makaapekto na sa atong inadlaw nga panglihok-lihok. Meaning to say dili na ka komportable kampante maglihok-lihok tungod kay anxious ka. Sumaw na ang bot pasabot ni ani. Unsa may makaprovoke og anxiety? Kung ikaw na sa sitwasyon nga dili ka sure kung unsa may outcome. Unsa may outcome sa inunta imong palibot, no? Naka sa lugar nga bag-ura ka, naka sa sitwasyon nga dili ka kampante, so mag-anxious ka. So kadaghan na kadaghan ako ani mahitabuan na ning mag-anxiety ko. Mag-anxiety ko kanang sakay ko eroplano, karong usa there was one time sakay ko eroplano. Ako lang ma-share niya. Ang ako misis dito sa San Francisco sa Amerika. Ako diri kog New York. Tingnan ko niya nga bisita nga rin sa San Francisco. Layo pa ba day ana? So ako rong usa nagbiyahe. Jadi ko kahibawaan ang mga how to check in. Ikaw ra na kuyawa ani daghang kain tao pero makikaila. Pero ako rin ginahuna nga balo lang ko mabasa, sunod lang ko sa instruction, maabot ng pong kong San Francisco, kuyawan ko eh. So, daghan tao, pero magkakaila. So, muna gitawag na itong agorapobia. Daghan tao, nakas public market, pero wakay kaila, mag-anxiety ka. So, muna ito, daghang klase sa anxiety, na mga hadlok o tag-as nga lugar, we call that acrophobia. So, ang tambal na ito, ani Jane, is duha ka klase. Ako lang ning gitawag engineer lah kay nawag tang tong imong mga pangutan na sa pakitinuod lang. Kining gitawag na to og systematic desensitization. Unsa man pananglitan ning pasabotan ning systematic desensitization? Pananglitan ikaw na kay anxiety sa fear of height. Ari ka sa first floor, second floor, third floor until nga mabutang ka dito sa topmost part of the building nya kampante na ka comfortable na ka to stay there even for the rest of the day. Napay lain pamaagi kanang flooding nga dalhon ka dito sa ibabaw kayo nga parte sa imong ikahadlokan nga bukid baron or building kanya expected nga mo withdraw ka soon as possible time kadili ka makatolerate nga repeat until nga maanad na ka. Ang among determine na sa among pagpractice sa medicine is acclimatization. So muna akong masulti sa imong mga pangutana sa anxiety. About sa mga tana sa di ka makatuog, kita matuog man kita. Nganong matuog man ta? Kay para ma-recuperate, ma-recharge, ma-balance atong homeostasis. Para good po dog kanang mga makinarya, nga electronics nga kinahanglan i-recharge para nga dili malubat para itong iPad, cellphone i-recharge na para dili malubat. 8 hours na matulog, 8 hours na maglingaw-lingaw, 8 hours na magluling hayaw. Na isakto ko nung pagbahin sa atong 24 oras na sa kaadlaw. Pero kana siya, guide lang na siya. Of course, ay mga tao nga itawag na tog short sleepers, na po long sleepers. Pero the definition of a good sleep is when you wake up the following morning, you feel refreshed, recharged. Ayaw pagtuo nga natug ka gikan sa alas 7 sa gabi hangtod sa alas 10 buntag nga will kanang sakto nimong tulog pero haggard looking gyapon ka. Dili na siya ingnon ta mao'y basihan sa good sleep. So unsa may mga factors nga maka-alter sa imong sleep pattern. Hindi ka makatulog. Ako
almost every day ko mag-prescribe og para katulog nga mga tambal. Daghan kay tag ma-prescribe nga tambal. Akong kasagaran ma-prescribe Limborixan o Daibigo, kining mga Zolpidem or Stilnox, kining mga benzodiazepines, daghang mga para katulog, no? Di maghapon ninyo mapalit og prescription. Kung sa may mga maka-apekto sa atong pagkatulog, kanang naakay anxiety, di ka katulog, naakay depression, naakay mga problema sa kinabuhi, or naakay ingnon ta kanang medical problem, ha? Naakay mga medical problem. Kasagaran sa mga tao nga naay mga medical problem di makatug because nobody will be happy kung nakay medical problem. Or environmental, saba dahil sa inyo, daplig highway imong daan, o na daghang karaoke sa gabi na kayo, or dili ka komportable sa imong bed, init, sobra ka init, o sobra ka bugnaw, o naabay mga surot diha, mosquitoes. These are factors nga hinungdan nga dili man ka makatog. Naay mga tambal aning dili ka makatulog. So, Jen, 18 anyos mo man ka, ha? Mao na nga, moingong kunin mo nga, as you grow older, makarealize ra ka nga, daghang yung mga butang ng kinabuhi nga kinahanglan nato ma-adjust, and we must know how to adjust. Kinahanglan ta flexible, manasik nindot sa tao, dili ta murag robot, kanang bitawng under the control sa control sa kaning naggunit sa remote control. Okay? So, now, nakasabot ka sa kong speaker ni mo, Jen. Wala lang kumugo into the details sa mong mga pangutana kay actually na problema nga kung gadget dire. But I talk to you about anxiety and insomnia. Insomnia meaning dili makatug in generality. So, thank you very much. Sinaot nakasabot ka sa kong speaker ni mo, Jen. Ngal to sa libuan, millions na naminal sa itong programa kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Again, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.